Sagrado. Sagrado mo ikaw na. Lagusan ka. Raul, pila edad mo? 40, 40? Ito mo? Ha? Isa? License? Oh, Shopee? Right there? Free shipping? Ah, ayaw. Bara, may bara? Jadi nak magbuwa ngari. Karon dito ako naghapon. Ako diyan mga last kayo kay gusto ba? Ini. Uy. Ano sa tiniguan? Apa nih? Ano sa rin? Ha? Umabot Kapitan, Konsyal Roselier Salvador. Silipan ko ang tani. Okay. Ilang ipuso na lang. Amo lang pagawas para di ka mapana. Ano pa ito eh? Oh, mga pakete. Na yung mga kuwenta ito, mga pakete, mga tuter, ano na? Pagwasa lang, Kwan. Okay. Atong oras, alas 4:31, tagna sa hapon, mga higala. Adto karon nga Huwebes, no? Pizza 5 sa buwan sa Agosto 2021, higala 26 sa Health TV Cebu live dito sa may sitio Puntod sa barangay Mambaling ning atong Dakbayan sa Subo. Kung inyo makita mga bay, ato ning gikuan for the first time nga atong gi-cover no sa mga nagkira nga mga anti-illegal drug operation. Mo na itong pinagkalabing una nga nakita nga doon nagiguba gyud sa tong tubangan nga kining drug dan sa barangay kung sitio Puntod, barangay Mambaling ning atong Dakbayan Subo, mga igala. Drug din o niya diri mag kaning ang target nila nga dalagpan diri mo pahigayon sa pagbahig sa shabu, no? O niya mo ni imo ni diri bay kasi tagayan ni ang diyan kaning dalagpan kasi pangalan mo bay kasi pangalan huy tingog pangalan ha? Banyes. Pangalan? Charles. Charles Ibanez, igso man eh? Charles Ibanez, imong edad? 26. Taga-asa man ka? Ha? Proper. Oh, kalayo ko nimo ganabdan, abo mga dire. Gawa sa mga dire, Charles? O sa pangwarta nimo? Tabang. Tabang-tabang og bahig? Asa man? Ha? Sugoon. Og
Butang? Dili. Asa man? Mamarok. Ha? Asa man oy? Charles. Asa man Charles? Mamarok ra ko sir, manawag. Ha? Suguon ako ba? Nayawat og 20 ba? O lagi usa sugo kag palit og unsa? Palit ako. Ha? Palit ako an gud. Sugulan ako 20 ba? Palit og unsa? Para diaper ba? Lagi palit ka og unsa butang. Sabo. Suhulan. Pila suhuli mo? Mayroon 20 yun. Kalik na ato gani mo abog mambaling na wan trabaho nimo. Pangitag kuam. Mamaro kay. Charles. Gawas kan Charles. Napay 14 ka mga abini mo ni kanang kuan nananaw mga dinagpan niyo eh. Okay, sa may inyong kuan mayor diha, mayor. Taas ang kamot sa mayor. Oy. Kasi mayor. Walay mo baro ka mayor diha. Oy. Wa man meningog. Mga igsoon. May hapon. May hapon. Kusge may hapon. Wag ko kadungog may hapon. May hapon. Oh, kado ana ba dungog kita. Kisa taga-asa man mo tanan. Sari-sari sir, taga-diri na, taga-diri. Ikaw taga-asa man ka? Magarik din amo ni. Ay inyo ni. Kasi so ikaw may tagian ni kanang dragden kanang gamay ko anda. Anak ko sir, anak ko ni matug sir. Ha? Anak ko ni matug. Anak ka sa? Anak ko ni matug kanang giguba. Lagi. Kisap pangani mo? Erlindo Zamora. Ha? Erlindo Zamora. Erlindo Zamora, imo ide mo lin. Pinta sir. Ha? Pinta. 50 imong kuno mo imong trabaho. Na sambar ko sir pagkaon. So ikaw din nagmintin na aning kuan din gamay bayag. Dungog man nga kuan. Kani imo ning bataan. Dili wala. Mo to pa niya nga ikaw na sugo-sugoon, ikaw siya mo sugoon. Di kay taga-diri ng uban sir pag kailan ng uban. Kana mo katapat taga-asa mga. Kani gagawin din ako. Kisa pangan. Legend. Eugene Moralde. Moralde. Kato nagbarog. Kana wala kailan na. Pangan mo? Ito puli. Ha? Juelito. Jimilito. Juelito. Joelito. Oh. Apelido. Puli. Huli. Taga-asa ka? Ano sir? Kalunasan. O kalayo agud mo. Okay kasi ba naka-green short. Taga-asa ka? Baling. Oy, dong. Baling. Pangan mo? Ha? Ay siya kay padungog ay siya ba? Ha? Chrisborn. Winsborn. Yung pangagod mo, Winsborn. Imong apelido. Dong. Ha? Miharis. Edad mo Winsborn. Winsborn. 20. Taga-asa ka? Alaska. Kanin ikaw, bay. Taga-asa mo ka? Kaliya sir, ngoyong Huyong-huyong imong pangan. Giovanni Carion. Giovanni Carion. Edad mo Giovanni? Tanibik. Ha? Tanibik. Okay, ikaw, Bader. Taga-asa man ka? Luan sir. Liluan. Ano apa pa ka dire? Wad dili mo diri po sir. Usa ka driver ka? Driver ka multicab? Konduktor? Ha? Wad dili ko diri po sir. Mao lagi ba driver ba multicab konduktor? Doktor Okay, konduktor. So, kamo to tig park sa gawas no? Sa pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan? Herde sir. Ha? Herde. Ferde. Oh, Apelido? Labarinyo. Ha? Labarinyo. Nabarinyo. Edad mo, Ferde? 43. 43. Sunod. Oy, nagamalong. Dong. Doon si kami Raul ug si Miyares. Ha? Raul ug Miyares. Gawasa. Oy, Dong. Oy, tubagan yung pangutana. Ikaw, boss. Ikaw, pangalan ko, boss. Bro, sa Ha? Raul. Ha? Yolanda. Raul Yolanda. Taga sa kaol. Okay. Ayo, paabot ko ikaw man ikaw. Dandig Bohok, taga sa ka? Karkar sir. Karkar sa yung palido. Ramil. Oy, ato ba sa dali? Ramil. Ano ba? Ramil. Asa bos. Ramil.
Ilyas. Ha? Alfredo Ramil. Ramil. Ilyas pangalan. Ilyas Ramil. Sa trabaho nimo? Lindang sa ron dire. Aw. Imo tong nilagticharon? Duwa ko bilyar yan. Nganong nilagduwa mga billiard. Huway mo sir. Onya, kabaloy ko nga magduwa ka billiard, mo side bigag suyop. Awa ko. Wa ka karon. Gahapon. Wala sa Minus kita. Ha? bilyar ko gamay kita ka. Asas kalkar inyo? Perelos. Magayan. Okay. So niya ang mga nakuha din mga igala, no? Mo ni bilyaran nga gihog nagduwa. Ang mga operatiba sa Police Drug Enforcement Group PDEG Visayas Special Operations Unit 7 SOU 7 gibangulhon ni Police Lieutenant Colonel Regino Maramag. Onya ang nangukaron si Police Major Alejandro Batabaluno sa mga igala. Aba ni Police Captain Rondina, no? Napudali mga kaisunan. Moni. Murag ko ano siya, murag pila ni kahog ng inventory. Moni. Pangalan mo? Winsborn? Kuya pangalan? Ha? Winsbon. Winsborn. Ano mo Winston? Uy, grabe mga tato naman nabiso na sa Winsborn? Kung sa kaso nimo? Drug sa Dugkawat. Drugs ug kawat, pastilan mga igala. No? So money no, ang gihimo ko nga pagpangronda. Matinga mo nung 15 buk dito ladakpan kay ang uban naay mga posible nga namatig nga spotter diri. Nagduwag billiard, posta ano natoy napagan nga duwag kanang namalig chicharon og guan, chicharon og kaning ampaw. Nung nihapit og duwa di dagpagapil kay og makadaog soyop. Atong palit yang kuan. Sa okay na? Sumo ni mga igala. Masa ba ni boss? Pangalan nila. So, tanan-tanan sa kining gihimo nga pagpangrondang ro maabot sa 30 grams o 30 gramos kapin, no? Nga Cebu na sakit mahigala maabot sa 207,000 o kape sa 207,000 pesos nga Cebu base sa yang street drug price value mga igala, no? Dili na DDB ha, street drug price value siya mo na siya ang kuan ang value karon mga kisulan dieta sa sitio Puntod sa barangay Mambaling ning atong Dagbayan sa Sugbo. Ang kini pagpangronda sa mga operatiba sa Police Drug Enforcement Group PDEG Visayas Special Operations Unit SOU 7 mga igala nga resulta sa pagkasikip ni pito ka mga 15 ka mga dinakpan apila si Winsbon kuya pangalan Winsbon, no? Kani adto piniriso na preso sa drogas o kawat nya ana po'y drug dingi guba mga igala. Winsbon mo kuya pangalan dili Winston sir, Winsbon dili Winston. Winsbon. Ha, okay. Winsbon kuya Winsbon, no? Pastilan mga igala. Joint operation sa Mambaling Police Station mga igala sa pagbangon ni Police Major Dindo Juanito Alaras ang hepe sa Mambaling Police mga gisulan. Pinaka-latest update labas yung impormasyon balita. Standby. Sir, okay na interviewon? Ha? Okay na? Okay lang ha kay alas ang kuhan. So, okay. Ako mana. Mana. Okay, action pa lang. Okay, action lang. O yan o na. Sige, mahiga lang. Distansya gamay ano? Mo na. Okay na. Kina. Ako mag-picture mo ko ha. Mag-picture ko. Alright, no. Wait lang ha. Salamat nga karong adlaw to sa natulungan tag vaccine nga Pfizer. Murag okay ato panglawas, himsog gyapon ta mga igala.
Ano? Okay lang ba sila? Iwan mo, kumain. Uy, tabad. Di. Abante. Okay. So, salamat kayo sa amigo. Police Corporal Santillan. Okay. Iskot gitu eh. Halo, sir. Uy. Ano hinabihan si Police Major Alejandro Batabuloros. Sir, kaning ato na dagpan karon drug din siya, no? Oo, drug deal nakita na to, no? Nga atong gidismantle lang sa drug deal. Ngayon pa pito ka o 15 ka bukid niya atong nadakpan, no? Sa atong gihimong saturation. At the same time nagpaibas ta niya diretso sa saturation. Ang kikisi himo tang target na, sir. Kani si Raul Villa Bundami atong kanan. For the first time nga nagkaroon ko nakita nga dunay giguba nga drug den, mo tinuod nga giguba nga drug den ato sa operation. Diri ba ang bahiganan sa kaning subject? So nakita na to nga nagkatag na recover nga drug paraphernalia. Drug repacking paraphernalia nga recover na to sa drug den. Dunay bilyaran, sir. I do believe kaning uban nga kuan possible nga kani sila basta mangilag duwa ang uban spotter ni basta mangilag duwa o mga nya pusaan man og baginan siya automatic paito siya para manuyop murag mo na ang trending kasagaran diri. Isa katuli ang iba na to di man kay dako ang lugar mintras napay nagsuyop sa sud waiting ang uban diri while napa sa sud duwa bilyar mo. Ay kapag silang torno undang sila na pimunod. Matawag ba ang atong target SLI o HBI? HBI dugay na kayo ni siya na to siya kani si Raul ipak gikan na siya sa sud, no? Nakagawas din mo yung target sa subject. Salamat, sir. Si Police Major Alejandro Batabuloros mahigal na atong hinabi karon di blandugan sa kaning gihimo nga kaning operation sa PDEG o Mambalay Police Station diri sa may sitio puntod sa barangay Mambaling ni atong Dagmay Subo. Oy, batul pa ni Boyog Yugi, shout out BTV. Ay kam kalimutan sa ato baga pasundayag sa BTV Cebu ato mga vlog mga higalap, mga palangaw og ay katawala. Magalingaw mga higala. Og mga paukyab pampawa sa kaning kagol sa coronavirus disease sa Delta variant mga higala. Nanugad direktamente sa barangay Mambaling kini si Benji Talisik sa HTV Cebu may hapon uban ni Police Corporal Contado. Kapatid, Staff Sergeant, ko Police Staff Sergeant Contado way paglubad. Wagi bamuti, sir. Pare lagi apa mo color, no? Salamat. God bless us all. Pero wagid lang katilaw sa